Pangita og inyo akong makaplagan. Ang gingharian maoy gisgutan didto sa Jerusalem, didto sa Israel, sukad pa sa sinugdan. Ang hari misalig sa mga magtatambag, mga lalaki ug babae gikan sa amihanan og habagatan sa nasod nga mitabang kanila sa iyang mga malisud nga buluhaton. Gipasabot nila ang hari kung ang iyang mga buhat dili maayo. May kaisog sila bisan gani sa pagtudlo kaniya unsa iyang sayop og mga kalapasan. Kini mga tawhana gihinginlan og mga propita, ilang giisip ang ilang kaugalingon nga mga sulugoon sa Dios. Sila wala magsulti sa ilang kaugalingong ngalan, sila mipahayag nga ilang gidala ang ngalan sa Dios. Dunay pipila ka mga propita nga nagpasabot pinaagi sa ilang mga sinulat, giunsa sa Dios pagtawag kanila aron mosulti sa iyang ngalan. Usa kanila mao si propita Isaias. Tuig 700 BC. Sa tuig nga namatay si Hari Uzias, nakita ko ang Ginoo nga naglingkod sa usa ka tronong habog kaayo ug ang iyang bisti nakalukop sa templo. Ibabaw niya nagbarog ang mga sirapin, may unom kapako ang tagsa-tagsa kanila. Gitabuna nila ang ilang naong sa duruhan nila kapako ug ang ilang tiil sa lain nilang duha kapako o gigamit nila ang paglupad ang duha kapako. Nag-ingnanay sila, balaan, balaan, balaan ang Ginoo nga labing kamhanan. Nalukop ang tibok yuta sa iyang himaya. Og natayog ang mga sukaranan sa templo tungod sa kagkahob silang tingog og napuno sa aso ang templo. Og mingon ako, pagkaalaot ko, kay dili ako takos matubang kaniya, kay dawtan ang matagpulong nga mugula sa akong ngabil og nagpuyo taliwala sa mga tao kan sa mga pulong dautan. Kay nakita ko ang hari, ang Ginoo nga labing kamhanan. Unya usa sa mga sirapin milupad padulong kanako, nagdala siya baga nga kinuha niya gikan sa laran. Gipaghira niya ang akong ngabil og miingon siya, nakatandog kini sa imong ngabil, wala kanay sala, gipasaylo na ikaw. Unya nabati ko ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon, kinsa may akong ipadala og kinsa man ang muadto alang kanamo. Unya mingon ako, ani ako, sugo ako. Isaya kapitulo 6, versikulo 1 hangtod 8. Dinin teksto si Isaias miangkon nga dili siya takos nga mapropita sa Dios. Yang nakita ang gilay-on tali sa Dios og sa tao. Apan ang Dios wala magpasapayan niini. Yang gihatag sa tao ang dili mahatag sa tao ngadto siyang kaugalingon. Ang mga propita nagkinahanglan og kaisog. Labi na kun ang ilang mensahe dili makapahimot o kinigikinahanglan nga isulti gayud sa hari. Si propita Nathan misulti gayud kang hari David aron paghimaraot sa iyang pagpanaw kang Betsheba o pagpatay kang Uriah. Si propita Elias usab may usa ka malisud nga tahas. Sinabot nga taga Jezreel, may parasan dito sa Jezreel tupad sa palasyo ni Akab, hari sa Samaria. Usa na nakaadlaw si Akab miangon kang nabot. Ihatag kanako ang imong parasan kay tamnan ko kinig mga utanon og duol ra usab kini sa akong palasyo. Ilisan ko ikaw og mas maayo pa nga parasan kay niini o kung dili ka muuyon paliton ko kini. Apan sinabot mingon kang Akab, dili mo sugot ang Ginoo nga ihatag ko kanimo ang nasunod ko sa akong mga katigulangan. Og si Akab nasuko nga mipulis sa ila tungod sa gisulti kanila niabot. Mihigda siya nga nagatubang sa bungbong og wala mo kaon. Apan si Jezebel nga iyang asawa miduol kaniya og mingon, ngano naglagot ka man og dili mo kaon? Si Akab miingon kang Jezebel, tungod kay gihangyo ko sinabot nga paliton ko ang iyang parasan o ilisan ko kiniglaing parasan, apan iya akong gibalibaran. Og si Jezebel miingon kaniya, hari ka man kaha sa Israel, bangon og kaon og paglipay kay ihatag ko kanimo ang parasan ni Nabot. Busa si Jezebel nagsulat og gipirmahan niya ang ngalan ni Akab og gisilyuhan niya sa silyo ni Akab og gipadala niya kini sa makadagkuan sa Jezreel. Gibutang niya didto sa mga sulat, pagpuasa kamo tiguma ang katawhan og pasidunggi sinabot. Palingkura sa atbang niya ang duha ka bugoy og ipasumbong nila sinabot nga gitunlo ang Dios ug ang hari. Unya dad-at siya sa gawas og bato hangtod mamatay. O gibuhat sa mga tao sa syudad o sa makadagkuan ang gisugo kanila ni Jezebel.
Sumala sa sulat ni Jezebel, nagpuasa sila, gitigom nila ang katawhan o gipasidunggan si Nabot. Si Nabot giakusar sa duha ka bugoy at tubangan sa katawhan. Sila miingon, gitunglo ni Nabot ang Dios ug ang hari. Busag gidala nila siya sa gawas sa syudad ug gibato hangtod namatay. Gipahibalo nila si Jezebel nga gibato og patay na si Nabot. Sa pagkabalita gayud ni Jezebel nga gibato na si Nabot og patay na siya, mingon siya kang Akab, lakaw panag-iyaha ang parasan ni Nabot nga wala niya ibaligya kanimo. Patay na si Nabot. Busa miadto si Akab og ipanag-iya niya ang parasan. Unya miingon ang Ginoo kang Elias nga taga Tisbi, lakaw adtoa si Akab ang hari sa Israel nga naa sa Samaria. Anaa siya sa parasan ni Nabot aron iyang panag-iyahon kini. Ingna siya nga nag-ingon ang Ginoo, human mo patya ang tag-iya, giilog mo pagayud ang iyang yuta. Og sulti usab siya nga nag-ingon ang Ginoo, sa dapit diin itilaan sa mairo ang dugo ni Nabot, tilan usab sa mairo ang imong dugo. Sa pagkakita ni Akab kang Elias, miingon siya, nasakpan mo na gayud ako, o kaaway ko. Mitubag si Elias, nasakpan ko ikaw, kay gibuhat mo man ang dautan at tubangan sa Ginoo. Mingon ang Ginoo, ipahamtang ko kanimo ang katalagman, patyon kay ikaw lakip ang tanan mong kaliwat nga lalaki diha sa Israel, mga ulipon og dili ulipon. Silutan ko ang imong panimalay, sama sa pagsilot ko sa panimalay ni Jeroboam nga anak ni Nebat, og sa panimalay ni Hari Baasa nga anak ni Ahiyas. Kay gihagit mo man ang akong kasuko o gidaldal mo ang Israel sa pagpakasala. O bahen kang Jezebel ang Ginoo mingon, kanon sa mairo si Jezebel dinhi sa Israel. O bisan kinsa nga parente ni Jezebel nga namatay diha sa syudad, kanon sa mairo, o ang mamatay diha sa kapatagan, kanon sa mga langgam. Wala pa'y tao nga sama kadautan ni Akab at tubangan sa Ginoo. Tungod kay gisibahan man siya sa iyang asawa nga si Jezebel. Gihimo niya ang salawayong buhat sa iyang pagsimbas o pag-alagad sa mga Dios, ingon sa gihimo sa mga Amorihanon nga gihinginlan sa Ginoo sa pag-abot sa mga Israelita. Sa pagabati ni Akab sa gisulti ni Elias, gigisit niya ang iyang bisti og nagsulob sa bisting sako og nagpuasa og nagmasulubong pag-ayo. O giingnan si Ginoo si propeta Elias, nakita mo ba si Akab nga nagpaubos pag-ayo sa akong atubangan? Og tungod kay nagpaubos man siya, dili ko ipahamtang ang katalagman siyang banay, samtang buhi pa siya. Apan ipahamtang ko kini sa iyang panimalay, kun ang iyang anak maunay maghari. Unang Hari, Kapitulo 21, versikulo 1 hangtod 29. Ang mensahe sa pipila ka mga propita nagpabilin nga sinulat. Ang ilang panagna gitumong ngadto sa hari og sa katawhan. Kasagaran ang mga propita magpasidaan o makatalagman. Kini mga katalagman maoy sang putanan sa madaotang binuhatan. Ang mga propita dunay misyon sa pagsulti kun dili tumanon ang mga sugo sa Dios. Sila mihimaraot sa katampalasan, inustisya ug bakak. Si propeta Amos sa matuig 750 BC, sa panahon sa kaswagan sa mga Israelita, nakapahimulos sila sa kalinaw ug kabuhong ug ang tanan malipayon unta. Apan ang nakadaot man nga dili managsama ang pagbahinay sa mga bahandi ug kaayuhan. Ang propeta mibarog sa ngalan sa Dios aron pagpanalipod sa mga kakabus o mipadayag sa silot alang kanila nga mo'y hinungdan sa kawad-on sa mga kabus. Pagka makalilisan gayud alang kaninyo nga nagtui sa hustisya o naghikaw sa katawhan sa ilang mga katungod. Gidumtan ninyo ang tao nga dapig sa hustisya nga nagsulti sa matuo diha sa mga hukmanan. Gidogdaog ninyo ang mga kabus o gikawatan ninyo sila sa ilang mga abot. Og busa dili kamo makapuyo sa nindot nga balay nga inyong gihimo o makainom sa bino gikan sa matahom ninyong mga parasan. Nasayad ako nga daghan ang inyong masala og makalilisang ang makalapasan nga inyong nahimo. Gilutos ninyo ang mga taong maayo, nanawat kamog suborno og hikawan ninyong hustisya ang mga kabus diha sa mga hukmanan. Daotan kayo kining panahona, busa dili kahibudngan nga ang mga maalam magpakahilom lamang. Paningkamot kamo pagbuhat sa matarong dili sa udatan aron mabuhi kamo. Unya ang Ginoong Dios nga labing gamhanan makig-uban gayud kaninyo ingon sa inyong gipamatud-an.
Likay ang dawtan ug mahala ang maayo, ipatunhay ang hustisya diha sa mahukmanan, basin pa kaluy-an sa Ginoo ang katawhan nga nahibiling buhi niining nasura. Amos Kapitulo 5, versikulo 10 hangtod 15. Alaot gid kamo nga nagpuyo ang haruhay diha sa Sion, o kamo nga nagtuong halayo kamo sa kakuyaw diha sa bukid sa Samaria, kamo mga dagkong tao sa nasod sa Israel, nga mo'y dangpanan sa mga tao. Alaot gid kamo nga naghigda sa mamahalon nga mga katri, nga naghayad-hayad sa inyong mga kama, og nagkaon sa karne sa manating baka ug nating karnero. Gusto kamo magtagik og mga awit sama sa gihimo ni David og magtugtog sa mga alpa. Nagpatuyang kamo inom og bino o gidihog ninyo ang inyong kagalingon sa labing maayo nga lana, apan wala kamo magbangutan sa pagkadlaglag sa Israel. Busa kamo may unang mabihag ug ang inyong mga pista og makumbira matapos. Nanumpa ang Ginoong Diyos nga labing gamhanan, gidumtan ko ang pagkamapaytason sa Israel. Gikasilagan ko ang ilang mga palasyo, itugyan ko ngadto sa kaaway ang syudad ug ang tanan nga anaa niini. Pamati niini, kamong nagtamak sa matimawa og naninguha paglaglag sa mga kabus. Nag-ingon kamo sa inyong kaugalingon, dili kami makahulat sa pagkatapos sa balaang adlaw aron makapamligya kami og mga trigo. Kanos aman matapos ang adlawng igpapahulay aron makabaligya kami sa among trigo? Mahalo nato ang presyo niini, gamiton ta ang dili hustong taksanan og usbon ang tibangan aron paglimbong sa pamapalit. Ibaliyat tagmahal ang walay pulos nga trigo og paliton ta ang kabus sa presyo sa usa ka pares nga sandalyas aron mahimo siyang ulipon. Ang Ginoo, ang Diyos sa Israel, nanumpa, dili ko gayud hikalimtan ang ilang daotang mga buhat. Klaro ang mensahe ni Amos, dili makapasaylo ang Diyos sa madagkong kalapasan batok sa hustisya o katungod nga tawhanon. Kinsa kadtong dili mutuman sa masugot sa Diyos pagasilutan. Mipahimangno si Amos nga walay tao gayud makalikay ni ining maong silot. Dili kalikayan ang silot sa Diyos. Gipakita kanako sa Ginoong Diyos kining panan-awon, nakita ko ang usa ka basket nga punog prutas. Unya miingon ang Ginoo, Amos, unsa may imong nakita? Usa ka basket nga prutas mitubag ako. Mingon kanako ang Ginoo, miabot na ang katapusan sa akong katawhan ang Israel. Dili na mausab ang akong hukom sa pagsilot kanila. Niadtong adlaw ang mga awit sa palasyo mahimong awit nga pagbangutan. Malukop sa patayng lawas ang tanang dapit ug magmingaw na kini. Amos Kapitulo 8, versikulo 1 hangtod 3. Si propeta Isaias usab nagpahimaraot sa inhustisya ug naghulga sa katawhan sa silot sa Dios, yang gisaway ang mga pangulo. Gidawdaog ang mga katawhan sa matig patanto ug salapi ug gilimbungan sila sa ilang nautangan. O katawhan ko, gipasilaag kamo sa inyong mga pangulo ug wala kamo masayod asa kamo paingon. Nangandam na ang Ginoo sa pagpakighusay ug pagsilot sa iyang katawhan. Ikiha niya ang makadagkuan og mga pangulo sa iyang katawhan. Mao kini ang iyang kiha. Kamo maoy milamoy sa parasan, ana sa inyong mga balay ang inyong mga nailog sa mga kabus. Nganong gidawdaog man ninyo ang akong katawhan o gilisod-lisod ang mga kabus. Nag-ingon ang Ginoong Diyos nga labing gamhanan. Isaias Kapitulo 3, versikulo 12 hangtod 15. Ang paagi sa katawan sa pagdayeg sa Diyos, wala na makapahimuot sa Diyos. Wala sa mahimuot sa kinabuhi sa iyang katawhan. Ang pag-alagad sa Diyos, kinahanglan duyugan sa pag-alagad sa tao, kung nili kinihimuon, walay pulos nga pagsimba. Pamatian ninyo ang pulong sa Ginoo. Kamong mga pangulo ug katawhan sa Jerusalem, sama kamo sa taga Sodoma o Gomora, nag-ingon ang Ginoo. Walay bili alang kanako ang daghan ninyong mga halad. Gipulan ako sa mga halad ng mga karnero nga inyong gisunog, o sa mga tambok sa mga mananap. Giluod na ako sa dugo sa turong baka, o sa nating karnero, o sa malaking kanding. Kinsay nagsugo kanyo sa pagdala ni ining tanan, inigsimba ninyo kanako. Ayaw na kamo pagtunob sa akong templo. Ayaw na kamo pagdala sa mga halad nga walay kapuslanan. Wala ako'y gusto sa insenso. Dili na nako dawaton ang inyong pagsaulog sa bag-ong bulan. Sa adlawng igpapahulay ug ang inyong pagsimba. Ang inyong mga bag-ong bulan
og ang naandan nga mapangilin, ngilad na alang kanako. Gisamukan ako og gipul-an na niini. Sa dihang ibayaw ninyo ang inyong mga kamot, dili ako mutan-aw kaninyo. Dili ako mamatay bisan pagkapila kamo mag-ampo, kay naduhig sa dugo ang inyong kamot. Panghugas kamo og hinluin ninyo ang inyong kaugalingon. Hunong na sa pagbuhat og daotan, og buhata ang maayo, patunhaya ang hustisya, og tabangi ang gidaog-daog, panalipdi ang mga ilo, og labani ang mga byuda. Isaiah Kapitulo 1, versikulo 10 hangtod 17. Si Isaias nasayod sa kahimtang sa politika sa palasyo. Yang nakita nga ang mga pangulo nagtamod sa mga pamaagi nga tawhanon. Nalimot sila nga ang Diyos lamang mauunta ang muagak ug mutabang kanila. Kay katawhan sila nga masupilon, mga anak nga bakakon nga dili buot nga tudluan sa Ginoo. Sila maingon sa mga mananagna, ayaw pangitag panan-awon, og sa mga propita, ayaw kaming sulti unsay matarong. Sulti hinuon kamig mga butang nga anindot paminawon, og matahom nga mga panan-awon. Ayaw alihi ang among dalan, ayaw na kaming sultihi matungod sa balaang Diyos sa Israel. Busa nag-ingon ang Ginoo, ang balaang Diyos sa Israel, kay wala man kamo magtagad sa akong gisulti, og nagsaligmang kamo diha sa kusog og mga buhat nga daotan. Busa sad-an kamo sama sa liki sa paril, nga nagburot na og hapit na malusno. Og ang iyang pagkahugno sama sa pagkapusgay sa usa ka kulon. Nga wala nay tipak nga igong kasunlag kalayo, ni may maggamit pa sa pagkabog tubig gikan sa atabay, kay kini mao ang pulong sa Ginoong Dios, ang balaan sa Israel. Sa inyong pagpauli o pagpahulay, walay mahitabong kadaot kaninyo. Diha sa kahilom o pasalig, ana ang inyong kusog, apan dili kamo gusto. Isaiah Kapitulo 30, versikulo 9 hangtod 15. Ang propeta mipadayag sa kaluoy sa Dios, bisan pa sa kadautan sa ilang mga binuhatan, mipatigbabaw ang gugma sa Dios labaw sa tanan. Dili makatugot ang Dios nga ang iyang katawhan mapukan. Siya modala kadila sa pagsugod pag-usab, ubos sa bag-ong hari. Ang kaluwasan sa Israel musugod. Ang hari-anong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol, apan maingon nga bag-ong mga sanga mutubo gikan sa tuod, mutungha usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa mga kaliwat ni David. Ang Espiritu sa Ginoo muhatag kaniyang kaalam og sa kahibalo og katako sa pagmando siyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabubot-on sa Ginoo og magbaton siyang pagtahod kaniya og malipay sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom sumala sa makita niya ni pinasikad sa iyang madungog. Hinunua hukman niya sa katarong ang mga kabus o hatagan niya sa ustisya ang mga dinagdaog. Pinaagi siyang sugo, silutan ang katawhan o mamatay ang mga taong daotan. Manduan niya ang iyang katawhan sa ustisya o katarong. Magtipo na pagpuyo ang lubo o ang nating karnero o magdulog ang nating kanding o ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon o ang nating baka o gamayng bata ang maggiya kanila. Maghigala ang baka o ang uso o magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaon lagdagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa buho sa halas nga malala o ang batang linutas mukuot sa lungib sa hagwason. Dili na sila magpinatyanay didto sa balaang bukid sa Dios. Kay ang kahibalo sa Ginoo maglukop man sa tibok kalibutan sama sa tubig sa kadagatan. Isaiah Kapitulo 11, versikulo 1 hangtod 9. Kining gisaad nga maluluwas mao ang Mesiyas. Siya motuman sa ustisya sa Dios diha sa iyang kinabuhi og mga buhat. Si propeta Jeremias misahad sa ngalan sa Dios nga dunay usa ka hari nga mosunod sa trono ni David, mo'y mopadangat sa kaluwasan sa Dios. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga magpili akong matuod nga kaliwat ni David aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamaalamon o ipatunhay niya ang hustisya o katarong sa tibok nasod. Kung maghari na siya, mahilikay na sa kadawat ang katawhan sa Juda o magpuyo ng malinawon ang katawhan sa Israel, paganganlan siya ang Ginoo atong kaluwasan. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ang katawhan dili na manumpa sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa Ehipto. Hinunua, manumpa sila sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios,
nga nagkuha sa katawan sa Israel gikan sa nasod sa amyanan o gikan sa bang nasod din ko sila patlaagi ug anhin na sila puyo sa ilang kaugalingong nasod. Jeremias Kapitulo 23, versikulo 5 hangtod 8. Ang mensahe ni Isaias nakahatag og paglaom og kalinaw sa katawhan sa Israel. Ang ilang kapalaran anaas makamot sa Dios, busa kinahanglan magsadya gayud ang tao. Magmaya ang kamingawan og mulambo sa desierto ang kabulakan. Mag-awit kini sa kalipay og mahimong mathom sama sa bukid sa Libanon. Ingon katabunok sa Carmel og sa Saron, makita sa katawan ang himaya sa Ginoo, ang kahalangdon o gahom sa atong Dios. Busalig una ang makamot nga wala nay umoy og ang mga tuhod nga luya na. Ingna ang nakabsa nagpaglaom, pag maisog og ayaw kahadlok, manha ang imong Dios aron pagpanimalos sa imong mga kaaway og iya kamong luwason. Makakita na unya ang buta og makadug na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakol daw lagsaw og mag-awit ang amang sa kalipay. Kay didto sa kamingawan mudagayday ang tubig og may mga sapa na ang deserto. Ang kaniadto balas nga init kaayo mahimo nang usa ka linaw. Og ang nangliki nga yuta mahimo nang tinubdan sa tubig. Og sa madapit din bugang og kupong-kupong ray nanubo o gipuy-an sa mga lubo, manubo na ang mga sagbot. Didto may usa na kadakong dalan o ngalan kinig dalan nga balaan. Dili makahimo pag-agi niini ang mga makasasala ni may silaag didto ang mga buang-buang. Walay liyon nga moagi niini og bisan unsang mananap nga manunukob, kay ang mga linuwas lamang sa Ginoo mo'y pagiun niining dalana. Unya mamauli sila sa Jerusalem nga mag-awit og malipayon sila hangtod sa hangtod, og ang kasubo og ang mga panghupaw mahanaw sa dayon. Isaiah Kapitulo 35.